What's up mga ka-achop? Welcome back sa akong channel. Aduna na po tayo video karon. Ata karon diri sa Bangu Beach mga ka-achop sa Caraga, Davao Oriental. 20 pesos lang ang entrance fee diri mga ka-achop. Ug katong bag-o pa lang diri sa akong channel mga ka-achop, palihog kog like, comment ug subscribe ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Duol lang ni siya sa sentro sa Caraga mga ka-achop. Ayo apo doy takaligo. Unas karon ang dagat mga ka-achop. Murag dili takaligo dayon ani. Unya pa sigurong hapon. Ligo. Ligo na Kel. Pwede ra po. Surfing.